Hey, what's up mga katsuyans? Mao rin ang continuation sa atong Benapur Adventure. Bisag wata kapalit og pan sa City Mart mga katsuyans, namang gyapon din napalit sa Buena Vista mga katsuyans. Mo nang parisa na to nagtela nya to na inang isplastar ang atong speaker din ha. Gwapo po ni magdalag speaker diri sa dagat mga katsuyans ba kay para saba jud kay bitaw. Aron nga dili na mo magasto og tokens mga katsuyans ba. Mao na ban siguro na nauso karon mga katsuyans oy. Kanang cellphone na lang bitaw i-bluetooth sa speaker para di na ka magasto og 5 holog din ha. Pero mao ri gyapon istorya ha mga katsuyans kay pag abot na mo din hiya wala man di signal. May gani mga katsuyans kay naay piso wifi din hiya. Pero maglibog lang ko ng mga katsuyans ba kay piso wifi ang tawag unya 5 may taga. Pasagdaen na lang na mga katsuyans ay. Paano tay labot ana ilahang mga ginabuhat din ha. Ang atua diri makakaunta. May gani na kanon nga dala. Nya na po adobo din hiya. Nya kung gusto piyog ka nay pansit dira mao nang ganahan jud ko maguban-uban na mga tawhana mga katsuyans kay andam gyud na pirmi ang pagkaon. Pag humana kog chicken di mga katsuyans naulo man ko kay di tan-aw man sila sa kuha di ay. Di na lay ko mukaon te. Kanta sa lang mo din ha. Bitaw sa tinud-an na ilang mga katsuyans busog pa yun ko anang panahon na mo nang nianhi kung dirian nila ang kultik boy kay mutanaw kog nabas lay kuha din hiya. Pero pag abot na ko din hiya kay niadto man sila sa layo mo nang maglisod kog tan-aw kung nabas lay kuha or wala. Kay kinahanglan may mga maligo mo tong naka-decide ko nga mangita na lang kog shells din hiya as kilid. Ug nakoy nakit-an nga shells ambot ug unsa ni nga shells. Puro na lang shells ani mangaon na lang tabi. Manang naka-decide ko mga katsuyans nga magkaon na lang pud dinha kay murag gutom na mo puday ko. Ato nang dilawan nila mga putahe mga katsuyans nga gidala katong adobo nga gihalang-halang ug syempre ato nang parisan og dessert. Walay lain nga dessert among dala na mga katsuyans mao ra nang gulaman. Unya pagkahuman ako kaon ni abot na silang kultik boy. Dala nila ning isda nga ilang nakuha nga murag ambot unsa ni nga isda. I-comment daw ninyo din ha abe kung unsa ni nga isda. Bas lisod gining dili ta taga-dagat ba. Bahala na mo din ha mga katsuyans ug i-comment ba ninyong ngalan na ng isda basta kami dinhi mo ni tao ng tent. Samtang nagtao sila og tent mga katsuyans nagunahon na ako ba. Na basin pagabuntag sa iyo wa na. Mawala na taan ni. Kay maanod tas dagat. Pero speaking of dagat na pud mga katsuyans naa na pud mi nakita nga isda dinhi ambot unsa na pud gani nga isda. Lisod gyud ning dili ta taga-dagat ba basta tagsar ta makaanig dagat. Manang kung ako gyud manig dagat lagi mabuang jud kog pangutana ng mga pangalang isda kay basig makapataka tagkaon na mahilo niya ta. Oto naghisgot naman tag pagkaon dinhi mga katsuyans ni sulod na sila ngaon na. Oh sweet pa kay nang duha din ha. Pero habang nag-sweet na sila din maibog ngumpod ta ay mo nang imna na to gulaman dinhi abe para mawa ta nang kaibog. Naganaman na pud sila sulod dinhi mga katsuyans kay mangaon na daw na sila. Nanawa ko manghod naning kamot intaw na kay wala bayang mama dinhi ug siyempre patok yun ning dessert mga katsuyans kay wa may laing dessert gidala mao ra man ning gulaman manang mahurot ginig una karon. Pero mas maayo bigin ang mahurot mga katsuyans no kontra nang madala pa nato balik ba masayang ram gud pagkaon gud para anang tanye lohot da ginatan. Ug humana og tan-aw tong mga nangaon mga katsuyans ato na pud explore lang kadagatan. Unang sabak na ko silang dagat mga katsuyans gipakita man ay guaning mura manig ulod ni. Ambot unsay tawag na pud ani. Ang ako rin madali-dali din dagat mga katsuyans mao ra ginang toyom kanang starfish o ganang ilang gitawag og swaki mga katsuyans. Sa sige na mugsuri-suro yaning dagat din Benapur mga katsuyans na may nakit-an diri mura manig ulod ni. Pero kung ipangutan na sa kultik boy mga katsuyans ingon man siya nga halas daw na. Mao na gitawag og walo-walo nga halas sa dagat mga katsuyans. Mao tong pagkadungog nako akong gibidyohan sabi basin mo adto ba. Basin niya padulong din sa tuwa. Mao tong pagkakita nako mga katsuyans murag padung man sa tuwa mao tong dali kog dagan mga katsuyans ug dinha makita ninyo ni kawas na kos dagat mga katsuyans. Ato sa nang i-check atong mga katiilan dinha agnabay ni tapot nga mga unsang mga mananapa. Ambot bigid mga katsuyans nga talawan man kog dagat basta gabiing dako siguro wa jud kunaanad ba sa bata pa. Samot na ka nakita kog hala sa dagat nga gitawag og walo-walo na magliso di kog ligog dagat ani bagabi pag humana tog suroy silang kadagatan mga katsuyans kay gabi naman kayo mga katsuyans mo tong ni-relax nako ug ako nang gipabili ng video dinha nga hangtod nga mabuntag.
Mura kita korek video-video ay napay pinamanok-manok. Dagat munta na atong gistambayan pero nganong na may manok nga mutok kagaok din ha. Bito pag mata na ko buntag mga katsuyans may gani kay nakitaan ba na kong cellphone ba. Amigo ra pud mi aning buhangin dinhi as binapor mga katsuyans kay giprotektahan gyud akong cellphone. Para pud niya gipasagdan ba nga makuhas laing tao. Mo nang nagpadayon kog video dinhi kung gitse kung unsay sudan nga giluto nila. Okay na matas dagat magsinabawan tang isda karon kay seafoods man kinahanglan natong sudanon. Na pare nabilin nga bihon mga katsuyans kay daghan-daghan man to tong gidala. Unya sa sige nang video dinhi mga katsuyans nakita na ko ng pan mo tong nagkuha kog pan ni balik ko dito sa duyanan. Pagkagwapuha ginako ba? Ay dili di ay pagkagwapo sa panahon ba? Kanaan na natong pan din ha. Para mauki-uki punta ba? Kay medyo bilar gyud ta panahon na. Di ka mabilar anang sige kag check sa imong cellphone kay basing nawala na. Kung mawala man gani na wag itay content karon oy. Mas arang-arang na lang siguro mawala oy. Kontra tong Rendon Labador nga giwala ang Facebook page. Di na ta maghisgot anang Rendon di mga katsuyans oy. Mangahoy sa lang tadiris binapor oy kay atong isugno dito sa tong dinungag. Wapo pud kay lang mga kahoy dinhi mga katsuyans kay kusog kay musiga. Manang dali ra ta makahubas sa tong dinungag karon. Kuha na gud nato nagpila kalusok din ha ug moadto na ta dito sa tong tak-anganan ug dinungag. Pero pagabot nang ko dinhi mga katsuyans kay nagsugba pa man dai sila. Mao to kong gi-edit ug dali para madali ta nga magdungag na ta kay wa na gigusla na. Mura gyud butag correct tan-awon dinhi mga katsuyans ba. Bisag di gyud ako'y naghali nga na. Atik-atik na lang butag sugno din ha ba kay para natay mapakita sa video bitaw nga kahibalo ta modungag pero sa tinud-an nay di day to kabalo. Tong salamat sa Ginoo mga katsuyans kay nakabalo tag dungag. Paghuma na tog dungag din ha. Plaster na to ng mga pagkaon ra. Kay wa na habhab na punta karon. Lami pud kay ni kaon ning kilid sa dagat mga katsuyans no. Samot nagsabaw-sabaw ba. Kondisyon po kay ni Staniel din hiya ba ug si Loy. Siyempre kita mga katsuyans paiwit ra ta kay magvideo pa man ta. Kay sa tinud-an na lang mga katsuyans maulaw jud ko ba sa tingkaon na. Ano lang yun magsaba din ha mga amigo nako. Samtang nagkaon ko din hiya mga katsuyans nakunahon na ako sa giingon ng Kultik Boy sa kuha ba. Kanadong mga manok nga nasa dagat mga katsuyans matawag ba daw po nag seafoods kay naman sa dagat bisag manok sila. Hangtod karon mga katsuyans wag yun ako na nalimtan ng bangutan ha. Basin kamo ba makatubag mo na manang i-comment na lang ninyo din ha abe para makabalo pag gustubag. Ayaw na lang po kalimot og share din ha mga katsuyans para gwapo ba. Kondisyon po kay nang ginamos din ha mga katsuyans nga ilang gidala. Sa sunod lagi mga ligog dagat mga katsuyans ginamos na lang puro dadon oy para dili na ta maghasol-hasol og luto og sudan. Ganahan bugos mga ero dinhi as binapor mga katsuyans kay disiplinado kayo. Maghulat gyud ba og kanus hatagan. Samtang nagpaabot ang ero din ha si Lerjan dinhi kumbate po kay na. Unya mo sanaol din ka nang duha din ha nga nagkaon no. Nga murag sukat gabi gyud na sila nag-sweet ba. Unya natugaw kadali lang magkaon din ha mga katsuyans kay nay ero nga nagbugno sa likod pastilan po ning mga ero oy. Sinamukon kayo mo nung nangatawa namin din ha. Waman minahadlo ka ng mga ero mga katsuyans pero kinsa may di malisa nga ng pinakalit nga bugno. Maapod siguro nga ni sikat ni binapor mga katsuyans kay moagi mo ring Titanic dinhi. Gusto unta ko magpa-picture sa Titanic mga katsuyans pero mura mag pareha kalayas kabadbaran og binapor ang imong biyahon para makaabot ka sa Titanic. Unya usa pa mga katsuyans basi pag adto na ko dito sa Titanic ba pagbalik nako wala na coke na. Mag-unsa na lang ko ani mga katsuyans nga wala ra ba tubig dinhi Unya moingon na pud mo nga nay dagat daghan. In taon pod maluoy pud mo nako nga ang dagat hugaw biya na. Mao tong nakainom na kog coke din ha mga katsuyans ug mao na ang itsura basta human gyud kaon ba. Basta kaon gyud kilid sa baybay api na kada bes oy. Hurot yan ang luto din ha mga katsuyans. Human nagkaon din ha mga katsuyans timingan pod nga ni hawa ng Titanic. Wala na ginako na sulyapan ang babay ni Rose ug Jack ba. May na lang makita tas personal nila bisag maot ta. Tong nakauna-huna man ko nga wa na magyuy pag-asa nga makakita nila oy mo tong naligo na lang ko din ha. Kay simpre mo gunya tong tuyo din hiya. Ligo niya dala vlog ba. Pero dili na nako ipakita sa inyo mga katsuyans ang time nga naligo ko. Bisin palag maingon mo nga di ko kabalom lang oy. Ako ra nag-pass forward din ha mga katsuyans nga nahuman ako ligo. After na mga katsuyans awa na prisko na nga liwang din ha. Ready na kana muli dito sa kabadbaran mga katsuyans awa na biyahe na punta. Padulong na unta nako dito sa sakyanan mga katsuyans ba pero naa man koy nakit-an dinhi ang uhag tuyom Mato nga akong giduol ug akong gitan-aw gid unsa gid itsura ng tuyom. Ug sa akong pagduol mga katsuyans ang itsura maday niya kay mga katsuyans